Sikad nga kita nahimong Kristohanon, imposible kayo og wa ta makaagi og pagreklamo. So in realidad, moagi gyud ta, nakaagi gyud ta aning kinabuhi nga nakalikramo gyud ta. Labi na gyud kung nabugatan ta, nagproblema, kalisdanan, murag nawala ang ato ang kalig-on o kadasig. So dunay panahon nga nagkalikramo gyud ta. Okay, so in this video ini nga sambingay atong isigutan ang impact sa usa ka Kristohanon nga reklamador o sa Kristohanon nga kusog mubagulbol o dili ganahan sa kinabuhi nga mabug-atan. So in this video masayra nimo kung unsa ang dako kayong impact niana sa kinabuhi way nangalagad ta. Unsay mahitabo o unsay mga consequence kung kita likramador. Unta guys, matapos nimo ni nga sambingay nindot kay ang lesson nga makuha nato nini karon. Okay? Istorya kini sa tawo nga kusog kayo nga naglikramo. Para masabtan nimo inani ang senaryo. Usa ka adlaw niana, adunay grupo sa mga tao nga giingnan sa usa ka pangulo nga magdala og kahoy nga inyong pas-anon. So, gadal-anay sila mga kahoy, ug ilang ipas-an, dunay usa ka tawo nagpas-an nga nakabagulbol siya. Isa unsa guning klasiha gud nga gipapas-an tag kahoy, unya wa ta kabalo unsaon ni nga kahoy, wa ko kasabot ani ug unsaon ni. Busa muto sige siya bagulbol way gapas-an ning kahoy. Sa tumang niyang binagulbol, pag abot sa unahan, mibati siya og kabug-at. Ang uban, pas-an ra padayon siya, grabe nang kabug-at ngayon na sinati. So yang nahuna-huna nga, puslanan mo, wa ako kabalo, wa ako kasabot ining pagkapasana, putlan ko ning kahuyang akong ipasan. So giyang iputlan guys. Pag abot sa unahan, lakaw siya lakaw, nagpasan ining putol na nga kahoy, nibati nagiput siya kaanglay. Busa iyang plano nga iyan akong putlan. Hangtod sa laktod nga pagkasulti, sige niyang giputlan ang iyang kahoy kay para mugaan ang iyang gipasan. So iya tinuod, gaan ang iyang gipasan. Ang uban nabugatan. Karon kay ang problema. Mauday silang ipapas ang kahoy kay mulabang day sila og pangpang. Kadto day kahuya nga ilang gipasan, mo day toy gamiton nga ilang latayan nga makalabang sila sa pikas daplin adtong pangpanga. So moto nga ang uban nga nagpas ang kahoy kay wa man putli, nakalabang sila sa pikas daplin. Ang usa ra gyud ka tawo nga giputlan niya og kadaghan ang iyang gipas-an nga kahoy, wa gyud siya kalabang kay ngano dili makaabot ang iyang kahoy nga dala. Tungod sa kamubo, dili na makaabot dito sa pikas daplin sa pangpang aron makalatay siya. So wa siya makalabang. Guys, dinhira kutob ang atong istorya. Nindot kayo ang lesson nga itong makuha nini. Ang lesson nga itong makuha nini, nga kung magsigi day taglikramo sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad, naagi tayo mga palasanon, matod pa sa Matthew 16:24, nga miingon si Jesus dinhi sa 24, unya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kon usa katawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang cross ug musunod siya kanako. Katong usa ka tawo sa istorya, nagbuot siya sa iyang kaugalingon. Sawa ko kasabot ining pagkapasana. Okay? So kay wa man siya kasabot, nagbuot-buot siya putol, wa day siya kabalo nga naa day pang pangalabngonon. In short, wa siya kalabang. Ana usab mahitabo sa atong kinabuhing Kristohanon. Kung kita karon naanad ta og pagbagulbol og murag di taganahan og mga bug-at nga palasanon, okay? Hinumdumi ang gingon ni Jesus sa Matthew 16:24 nga naa gyud tay palasanon. Unya dili pwede nga atong gipas-an karon ato nang pamutlan. Di day ta pwede nga moingon, Lord, putli ni akong gipas-an karon. Kini ako ang mga kabug-aton karon putli ni. Dili ta pwede nga muhangyo ana sa Ginoo nga pamutlan ng ato ang kabug-aton. Kay ngano man, gialaw sa Ginoo ang atong gipangpas-an, gialaw sa Ginoo nga adunay kabug-at nga atong masinati. Kay aduna pay pangpang sa unahan, aduna pay mga pangpang sa problema nga atong lamunon. Di ba? So, ngano man to nga gipapas-an man sila bug-at. Kay kadtong bug-at nilang gipas-an nga kahoy nga taas, mao daytoy gamiton
nga makalabang sila sa pangpang ngadto sa pikas daplin. O di ba? So kung imong paaglison imong istorya, mao diay nga aduna tay kabug-aton, mao diay nga aduna tay mga gipangpas-an matag usa ka Kristohanon, adunay mga alantuson natong naagian. Kay gialaw na sa Ginoo aron nga pag-abot sa dagkong mga problema, mga pangpang sa mga problema, mao daytoy gamiton sa Ginoo nga kita makalabang. Kay nganuman naanad na ta og pas-an. Unya mao nay gamiton aron nga pag-abot sa mga dagko unyang labngonon nga mga problema, makalabang ta, makalatay ta. Kay nganuman nakasinati na ta og kabug-aton. Buot pasabot, gusto ang Ginoo nga maanad ay ta og pas-an og mga palasanon. Kay ang atong gipas-an mao nay gamiton nga makalabang ta sa uban pang mga kalisdanan ug uban pang mga palasanon. Okay? In short, matistimony nato ang atong naagian kung makasinati ta. Apan kung wa ta nakasinati, maglisod ta og testimony ngadto sa uban. In short, kanang atong nasinati og naagian mao nay gamiton sa Ginoo para nga ang uban maka dungog usab ug mabless sila sa atong naagian, di ba? So maka-encourage ta. Okay? Once nga maka-encourage ta, okay? Kita pod aduna tay kusog nga makaharong sa uban pang mga problema ang umalabot kay nganuman naanad na ta. Ang buot pasabot sa Ginoo gianad ta aron nga makalabang ta sa uban pang mga lamngonon nga problema. So, guys, ayaw paglikramo sa imong kinabuhi karon. Kay diha sa Biblia daghan kayo mga tao nga wala sila likramo, gibless pag ayo sa Ginoo. Si Abraham, wa sa naglikramo nga gihanyo siya sa Ginoo nga iyang anak nga si Isaac ipahalal, di ba? Wala sa naglikramo nga why Lord ngano man nga imong gining ipahalal sunugon. Bugtong panako ni wala sa nilikramo. Tan-awa ning tao nga wala naglikramo. Gibless pag ayo sa Ginoo. Ang pagka Jehovah Jireh sa Ginoo gipakita didto sa life ni Abraham. Kaya nga naman, ang kinabuhi ni Abraham, wala siya'y likramo. Bisan unsay hangyo sa Ginoo, musugot si Abraham og walay likramo. Diha sa Biblia, doon na po'y tao nga likramador kayo. Doon ay mga tao nga likramo sila, ug wala sila makasulod sa promised land. Kinsa man ang mga tawhana, kadtong mga Israelite in the wilderness dito sa Kamingawan, di ba? Daghan nga mga Israelita nga gikan sa Egypt, gipagawa silang Ehipto, pag abot nila sa Kamingawan, ubay-ubay sa mga Israelita ang nagbagulbol. Iyon dahil sila, ngano man ni buntog raman ni ugmana, may pa dito sa Ehipto, kaya napay mga pipino, sinugbang isda, susigi silang galikremo diya sa Kamingawan. Ang ending, wala sila makasulod og promised land. Only the tribe of Caleb and Joshua, maura to ang nakasulod sa promised land. Ngano man to? Kay katong mga tawana, maura to ang walay paglikramo. Pero katong ubang tribo, katong 10 tribes na hinumdum ninyo, ang katong 12 spy, di ba? Ang pulo naglikramo sa dagko kayo ang mga tao sa Kanaan. Tapos ang duha si Joshua ug si Caleb, kaya nato ni kay natay Ginoo. Mas labaw nga gialagara nato gamhanan ang Dios, di ba? So wala sila likramo. Tanawa ang pulo ka tribo nga naglikramo, wa makasulod sa promised land. Mao po nay consequence sa tao o kita nga kusog ta mo likramo sa ato mga nagian, mga kalisdanan, mga problema, mga alantuson, ato mga pamilya, sa atong pagpangalagad. Kung naglikramo ta sige, muna hinungdan nga di ta makasulod sa saad sa Ginoo. Remember nga ang promise sa Ginoo pure gina, putli, ug ang makasulod diha kadto ra mga tawo nga dili likramador. Okay? Joshua and Caleb mo rin nakasulod. Kaya nga naman, kasing-kasing nila, masinulondon sa Ginoo og dili likramador. Okay? So, naaday consequence sa taong likramador. Dili ta makasulod sa saad sa Ginoo. Kung unsay mga saad sa Ginoo, di nato maangkon. Kung likramador ta. Pero kung di ta likramador, grabe. Ang mga saad sa Ginoo, magdagaya gyud sa imong kinabuhi sama ni Abraham. Gisaaran si Abraham nga mahimong great nation ang iyang makaliwatan. O panlanginan niya sama sa balas baybayon sama sa kadaghan sa mga bituon ang iyang makaliwatan. O diba? So blessed kayo ang taong dili likramador. So guys, di nila takutob sa atong istorya unta nakakuha tag lesson. Kung bago pa kanina channel, kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan man atong mga istorya. God bless and glory to God.